sa Boulevard, guys. Naabot namin. Oh, dagat nasa likod. Ah, Giovanni? Tara mo din mo. Hi! Happy birthday. Happy birthday, Francine! Naniwang lagi ko, Franz. Oh, nara ang birthday, oh. Ang birthday yan, di ara, ay gangislit. Video man din yan. Ito na yan, oh. Video man din yan. Ano ba siya? Naniwang, sige mo siya jogging. Jogging ka pero eh. Diet ko ay nagduray sabi ako pila mo ka na magmulan na ako. Namin diri guys. Ibo kayo diri guys ay. Galak ko gini mo. Tura silang Venus. Tawag niya. Hey, Venus. Ando yung tindahan sa Igsoon siguro. Giovanni. Ako na tindahan sa Igsoon, Giovanni. Dito sa plaza pag Guys, people kay diri nya na guys kay mga on nami nya na dapat bye everyone. Okay, open na ang iyang cake guys. Di ara guys ang cake ni Basi. Ano kandila ni? Loda yun dali sa cake. Oh, nara. Muna ang iyang handa. Oh. Bibo kay diri may kay diri gi ko na yang birthday kay Bibo. daghang yung bisita yan no. Pero Boulevard. Oh, diri kay Bibo diri. Okay, so later guys. Ara guys, ang cake ni Basilio guys. Allah sir. Ha? Uy, asa dapit inyong yuta diri may? Diri dito man dito. Aw, abi na kog diari dapit. Wala yung kadumdum. Nge, o ka kadumdum? May tulay yan. Sige, balik ko. Wala. Likod man dato sa merkado sa kuan daw. San Pedro. Boulevard na kwan at pati posisyon. Sige lang, okay lang. Mayroon. Hawan ba? Ha? Oh, lami. Gulay man na. Muni iyang food beef, dangan na sa suga. Dara ang food ni Basilio. Ba na asay na. Ayaw ba? Asay ba? Hi! Kumusta? Okay ra. Oh, Bibo yung birthday. Uy, gusto niya ara diri. Oo. Man ka nagluto, Fran? Man ka nagluto? Dalang bilis. Dito dahil ka lang Venus di ay. Ilan ko Brian pa? Paingon pa daw. Aw. Ha? Nagamit niyang isa ani nabilin man dito sa kuan. Dito sa ilang ano? Lagsa. Bibo man diri dapita guys. Kunin man diri maglaglaan paggabi France no? Gani, karon gani. Gani, bibo man diri ari diri. Wala po. Katong lasa dala ari katumutong. Moment in time. Ano mo na bito dino? Dato oh, katribo. To. Dato. Sirado naman. Ay, Kira-kira nasara. dia mo lagi. Tumangoy sikon? Tumaoy. Moment in time. Sila. Eh, mag-ampo na. Ampo may. Kubalong ang puwing. Ikaw man teacher. Sige, ampuan. Ulit. Dapat siya ni Rob. Sige. Ang birthday diri, birthday. Dato ang birthday celebrant ko. Ikutan mo natin yung pagmagampo. Okay. For those who are Catholic, please sign of the cross. Father, the Son, the Holy Spirit. Happy
Happy birthday! Ablo. Ablo na siya, guys. Yay! Thank you. Happy Valentine's. Happy na Valentine's Day pa. Papa. Mangyaka ta. Okay ra, nara. May plastic dito. Oh. Ah, daan ni Raprans. Oh, pwede naman nalikuran dali. Dari, oh. Daan na rin na, ipatong. Kutsara or... Ah, gloves ako ah. Ako mag-gloves ko. Ay, glad. Dari rin na. Ayun ang luwag, kiwag ay luwag. Ay, wala kayo ito. Luwag na. Guys, guys. Sakto rin eh. Uy, against the lights man sa amin. Awit siya, guys. Dato sa nang i-off, guys. Kay mga on sa angitan. A few moments later. Manamig pa nga on, guys. Dara ang birthday, ano. Sige na ganisi, oh. Busog kaayo niya sayang handa. As in, pating busog kay dagan kaayo siya handa, guys. Ibo nindot tiri niya gi-celebrate kay pating bibuha dagan kay tawo. Mo ni ang Boulevard sa Pagadian. Dagan kay tawo, guys. Oh, mag-agi dagan lagana gyud ni diri sa mga taga Pagadian or sa lain nga mga lugar diri gyud mag laagan. Oh, diya gataputan ang family sa friends sad namo, guys. So, kami aning daplin, gatindog-tindog, si banana o tanawa. Dure mi nag-jet. Ano yan ang dapit mauli? Kaya sayo-sayo ba man pag brag alas city pa man siguro karon no? Alas city pa. Ha? Sebut si Susi naman ka. Uy, naka-sulay sila. Naka-sa-es mo ba? Ako, mangga na ba? Oo. Para mangga ga. Ako nagbalaway sa pati. Aslong France, sige yun. Gamay lang kayo. Ano ba ko yung dugo? Dulot si Ipon. Gamay ra eh. Saan basta na ko dugo mo. Stack up na. Aslong man Francine. Huwag pa luga. Huwag pa lagi na ka. Lingkod ko ga. Ay. Lingkod ka guys. Kaya murag ikapoy na kong tinindo guys. Oh. Ang ubang isidros guys wala pa naabot. Unya pa dapat maabot. Ang ubang mga friendship. Ay gabit-bit o kulang. Dayon. Sa klaseng tao guys, makita to dito kasi klaseng tao ang namaligya diri sa dito wala na napadi ay dito na maligya guys sa unahan. Ay na maligya dito diri po na sila baligya diri guys. Oh, di ba? Kusog ang ilang pandahan everyone. Apa dito sa unahan, na diskuhan dito, na dito na mga live band dito, dapita dito. Daan ni dapita sa unahan diri. Sport na din ha guys. O, tapay na maligya dito.
Wala na. Katong kuan meno katong dito gani gatuan na to katong kuan sa mga bata Ocean Park? Asa na? Tundulanan sa mga bata katong Wala. fry. Ano na rin eh. Kapit ng alas 9, alas Ha? 8:20 na. Apa ka dala sa ibe? Tapos 8:20. Liar pa di sa oras no, paspasa. Nindot diri magtambay-tambay day gao kana ilang show fan phone ga diri balik ta diri ga. Taga pagadian mi guys talag sara kay mi mo anhi di argis maglaag-lagas ka puyan non mi guys kay kani si banana manggulat guys. Once nga mga kalingkod na maabot na siya balay, makalingkod na siya. Makauna na sa TV guys na. Di na mi kalaag. Di na kalaag once nga maabot na siya balay, pagka manatagad. Joke na, wala. Iya mo? Di ko ay di sa lugar na dito, di ko makaupo. Si Basilio. Tao mangga. Uy, gat gaani ko cake ka. Ha? Ano man? Gamay lang. Ito, mo. Ano ito? Karon guys kay dili pa kay dagan ang tawo kay sayo pa man talas so pakapin unya dapat ani guys mga alas 9 or alas 10 pero tinaning pagka bibuha dito sa unahan guys ito dapita bibo kay dito kay na dito ang diskuhan na dito ang live ang karaoke dito dapita guys. Unya dapat lagubo ning mga sound siri guys inataka kuan unya inataka vlog kay lagubo na ang sounds maka-copyright ta kung mag-vlog ta nga ng sounds guys. So karon mitras wala pa sounds mag-vlog ta. Guys. Basi ba? Bye. Bayo ni, ni Kungkong. Ha? Kung attorney? Ah. Kuya, buaya kay check to basi ba? Dana silang mincho, mag-uban ni inom. Bayad kay ni silang duha. Sige, ito si Franz. Gwapo po si Mincho ganang o si Janice Di Bilino. Ayaw kay mag-ugot ang ngipon ni wait na to. Grabe, nato ibana, naputi ibana. Imong kuya kay gidala ko niya gapog Marcos kay kung hindi ko niya dalon kay balo mo siya matto ko dito. Matto ko dito. Oh. Agkaron wala ko niya kinatanawa. Niuban ko kanina wa man gyapon na di tagani sa birthday basi ko kinatanawa la pagatik so pagatik. Bye. Brian, silang Brian. Abot na silang Brian. Hi. Abot ng ubang friendship, guys. Dali na, kaon. Dali ka, lingkod. Di ka mo lingkod. Wala pa may nangaon. Sakyanan to lang. Sakyanan. Ano din mga undari mga anak ganun. Balik sa rin pangga. Okay. Ika ba kutukuran? Wala gawalan dito? Linda. Barrier ni gapon. O ganina kami tagdaw tama kung minaabot kay nag-ulan man. Ay kung ipaabot pa namo ang ulan mawala. It's the light man tadi ari dapita oy. Ha? Okay, Bernes man karon. Bibo diri Bernes, Sabado. Domingo wala na kaayo. Kagkaon na, sige na. Mana man ni kaon.
Kamu na wala, ha? Sugli kay ko. Oh, Gina pa nga ano mo? ay lang. Tayo ng balintan ko mga on. Ano, kuha ng tao no, eh. Saan di mang yuyo pili? Picture na yun eh. Valentine's. Asawang Brian. Dongge na, ma'am. Dongge na. Ano siya? Dako na, gamay pa makay na sa una. Linta ng bangko. Anak niya. Corner ya, corner. Itong kata. Anak niya. Ikaw ba? Libre biyan ni sa imuham. Picture. Ah, video malay na. Tarong nga puputang mo. Pagkayo na ito ang birthday ko din na suoton. Ano bang kare? Kalimtan. Nasakyan na. Kapal eh. Gani ko man Bernis Control. Bernis Sabado. Ano meron? Nindot mula ang diari ka ng Bernis ug Sabado. Kay dagan ang tawo bibo. Wala, ang problema asa ta mangyay ani. Ang motor na ito, Mike. Ada, nalapit, oh. Latag na alas to nga. Patulad yun. Limpyo na tanan. Na, kayakan. Yakan, ay, yakan, ha. Oh. Yakan, guys, yakan. Oo, nausa. Banda. Pwede na. Yan. Nakapita na yan, ma'am. Nakaambak ko ito. Oh, yakan, dire, yakan. Bibo kay guys, dagan kay. Ano man ang nagabot ang mga tao, oh. Sara. Ang kabasilyo, masiguro ni. Oh, lagi ng basilyo, lagi. Taon. Uy, sige. Happy birthday.